Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Generica Bidad. Ug sa dili pa no akong basahon ning naipipila nga nag-comment no. Ug sa taot kay ko no kang Mami Bistak, salamat kaayo Lods no sa pagpaminaw. Amping diha pirmi ug kang Nichelis Moderate bitin kaayo. Salamat kaayo no. Nichelis Moderate sa pagpaminaw no. Amping diha pirmi no. Ug kang James Sapiro, salamat kayo idol sa pagpaminaw. Ug kang Paolo J. Manneto, salamat Lord sa bag-ong upload nga drama nindot kaayo. Ug shout out diha no Paul J. Manneto no from North Cotabato. Salamat kayo, amping pirmi. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Paul J. Manneto, salamat kayo. Ug kang James Savero, hello idol, maayong udto nanapod tay sumpay, nanapod tay kalingawan. Okay, salamat kayo no. James Savero sa pagpaminaw no. Ug karon ni ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Nahisulan sa hangin. Inside my heart. Dakong sayop ka ng imong gibuhat, Ma'am Julia. Ha! Otro ka pa? Kung naluoy ka sa manyakis. Hala! Layas! Layas, Helena! Oh, nganong misiga man ka ng imong mga mata? Lakaw na! Aron makapangita dayon ko og ipoli nimo. Og kamong ubang katabang. Gusto na mong manglayas? Layas ang dili makauyon sa akong pagpadagan dinhi sa bay. Hala na. Layas na lang, uy. Okay. Mananghid ko ni Sir Alejandro nga. Gipalayas na ko nimo, ma'am. Sige! Pahaba sa masakiton! Hala, kamong gusto pang mo trabaho. Balik na mo sa inyong trabaho. Mama, sundan to si Helena, uy. Basi kung siyang ipanulti ni Papa. Mura na ba't kanahan niya si Papa Alejandro? Unsa? Natuot tingali sila nga nahangol ko ining trabaho na ako din eh. Malayas ka? Ipalayas ako ni madam. Sa pamay ako mahimo. Ayaw paglayas. Nagkinahanglan ni mo si Sir Alejandro. Pero, Kisa may nagdawat ni mo din eh. kuan, si Sir Alejandro. Kung mauna, si Sir Alejandro lang ang makapapahawa ni mo ining baya. Pero lisod nang mamugos ko sa akong serbisyo. Kawas pa. Di ko ganahan nga magpaduol ni Mama Shane. Praning naginambayhan na. Pero, Lando, nagkinahanglan ni mo si Sir Alejandro. Helena. Siya ang labing importanteng tao ining baya. Tungod kay siya ang tinuod na Aldemir. Helena. Lando, nahibaw na ko sa tinuod na kolor ni Ma'am Julia. Usa sila kaalimatok, Lando. Helena. Unsay? Magsulti lang unya ta. Kung ganahan ka mo biya, pwede ka mulakaw. Pero, kung pabalikon ka ni Ma'am Julia, balik in town. Nagkinahanglan ko ni mo, Lando. Ha? Dunay mga anomalya ining baya. Kana ang nasiguro ko. O makaluluoy si Sir Alejandro kung ato siyang biyaan. Natuo pa si Alejandro. Ogwa ang ritubadang nurse. Nga na naglilito maganda, Ma'am Julia. Manuhay ka! May dakang regalo, ma'am? Huh? Gika na sa Cebu o sa Palawan? Hoy! Ayaw ka bala ka, Ma'am Julia. Tuwa ka sa Palawan. Mao na akong gireport ni Sir Alejandro kanina. Oh. Excuse na, ma'am, ha? Paimnon pa na akong tambal si Sir Alejandro. Unsa man tong iyang sinultihan? Mura magugdunay ipasabot? Uwa na mo padayon usod si Ma'am Julia. Murag na hadiyo ka, sir? Hello, sir. Maayo kay ni mata ka. May tabal kang imnon karong orasa. Salamat. Ni ana ba ang akong asawa? Maupagi pag-abot, sir. Oh, hello, sweetheart. Kumusta ka naman? Ni ako'y dang regalo para ni mo, sweetheart. Gikan sa Palawan. Salamat. Maayo kay ni ka na.
Oh, nga naman. May tuyo ka na ako. Gusto ko nga ihatag mo kang Helena ang iyawi sa servants quarter sa Kakahuyan. Oh, unsa? O ganong ako maning ihatag ni Helena. Imo siyang nurse. Gawas pa. Nananghid na siya nako nga dili na siya magdugay din eh. Dili ba, Helena? Kon, kinahanglanon pa ni Sir Alejandro akong serbisyo, madam. Andam ko magpapiling mo atiman niya hangtod nga makalakaw siya pagbalik. Oh, Dili siya mo pahawa dinhi. Julia, si Helena na ang akong regular nurse. Alejandro! Pero Alejandro, Mauna ka na ang akong desisyon. Si Helena na ang akong regular nga nurse. Ug ihatag na niya ang yawi sabay sa mga katabang. sunod na ako, Helena. Sir, ako ang sundan si Ma'am Julia. Hain man is Ma'am Julia. Dali, dali. Unsa may imong plano? Ha? Plano? O, amo ko'y plano gawa sa pag-atiman si mong bana. Og nga nung may desisyon ka man, nga bakakan si Alejandro kung hain ko. Dili lang ko gusto nga mag-uulang akong pasyente, ma'am. Gusto ko mamaayo gid si Sir Alejandro. Mo nga dili ko gusto nga ma-stress siya nga maghuna-huna. Nga ang imong pananghid ato kas Palawan unya di ay tuwa ka sa Cebu. Gano'n man di ako mulupad ko sa Cebu. Unsay problema ni mo ni Ana? Ha? Way problema ana, ma'am. Dili lang lagi ko gusto nga maglibog si Sir Alejandro. Kung nganong tuwa ka sa Cebu, nga Palawan naman ang gipananghid niya. Igo talagang gitabangan, ma'am. Ha? Layas ha? Sorry kayo, ma'am, ha? Pero, nagkinahanglan kong trabaho karon, ma'am. Gawas pa, makatabang ko nimo sa pagtago sa mong sekreto. Unsay sikreto? May nakita ko, ma'am. Dili lang ko masulti kun unsa. Pero, ako rin yung taguan. Kay dili ko gusto nga ma-stress si Sir Alejandro. Unsay imong nakita? Wa ko'y sa ini, ma'am, ha? Nakita ta mo si Sir Franco nga naghahawak sa luyo sa kahoy sa luyo. Ha? Sa ako nang giingon, ma'am. Ako rin yung taguan. Ayaw ka bala ka. Dili mahibaw ini si Sir Alejandro. Basta, ayaw lang ko papahawa ka. Og, pabalik ka lang sa ang trabaho si Lando. Oh. Ha? Imo kong gi-blackmail? Way sa si Lando, ma'am. Nakabati gid ko nga si Ma'am Shane ang nanugo niya og juice nga ipahatod siyang kwarto. Mao nga dito si Lando. O kung gusto ka mahibaw sa tinuod nga nahitabo, pamatia ang side ni Lando. Kinahala mo balik na ko ni Sir. Pakanon pa na ko siya. Tuod di ay, ang yawi on niya, ma'am. Salamat, ma'am. Panuhay. Panuhay. Nganong nakitaan man gyud mi niya si Franco. Kining gyud si Franco ang nakaingon. Hello, madam. Doon na tayo importanteng istoryahan. Unsa ba? Magkita na lang ta sa naandang lugar. Okay. Ubiyan na lang ko inimbay. Wala ko gubot. Hey, Lando, labayon yung mga basura sa gawas. Unya, itanom ang mga liso sa buwak nga akong gida. Tuwa sa lamisa. Uy, unsa mo? Di na ko niya palayason? Oh, di na kitingali kay gisugo naman ko niya. Oh, nga naman kahang nausaban ang hunahuna ni Ma'am Julia. Sir? Nina na kong yawi, sir. Sige, palimpiyuhi unya ni Lando ang maong bay. Oh, sir. Mahimo ba ako matanaw karon ang bayi sa mga katabang, sir? Nganong dili? Mahimo nga sugdan na ninyo ang paglimpyo ini. Lando! Oh. Lando! O bani ko, Bi? Ha? Asa man ta? Atong atuan ang bayi sa mga katabang sa kakahuyan. Pero, di man na paduulan dapita.
Masuko si Sir Alejandro. Dili na siya masuko. Ina ni palimpyuhan na to. Unsa? Dali na. Excited ako makita sa maong bay. Nga naman. Aha? Unsa may naka-excited nimo sa maong bay? Ha, Helena? Aha? Ang ubang katabang gilikayan ka na dapita. Pero ikaw excited? Nga naman. Aha? Malipayon kay kakaran. Nga naman. Nalipay lang ko nga o watang mapapahas trabaho. Bitaw, usasab na sa ko nahibudngan. Nga nung man maghisgot si Ma'am Julia sa iyang pagpalayas na ko. Nahibong na lang ko nga gisugo ko niya sa pagpatanom aning daniya nga mga liso sa buwak. Oh. Una, si Sir Alejandro gid ay magbuot sa tanan dinhi. Labi na sa mga trabahante nila. Og dili si Ma'am Julia. Mao bitaw? Anya abi nimo? Gihimo na ko regular nurse ni Sir Alejandro. Palipayin na lang ko lando. Oh. Congrats. Thank you. Dali na. Ato na lilion ang katulganan sa mga katabang sa mga Aldemir sa unang panahon. Dali dayon. Oh. Asa mo? Oh. Nga nung di apadaay mo? Nagipalayas naman mo ni Mama, dili ba? Gisugo ko karon sa imong inahan sa pagpatanom ini mga liso sa buwak, Ma'am Shen. Buti pa sabot. Nga nausab ang iyang huna-huna. Dili namin niya palayason. Mga pagkakyo ninyong naong, oy. Ayaw na lagi palabi sa imong pagpataas, ma'am. Kay kusog gid ang imong buto. Kung mohagsa ka siyuta. Hoy, Helena, nurse ka lang. Ayaw kong tambagi. Oh, sige. Dili good. Lando dali na. Asa mo? Palimpyuhan ni Papa nimo ang bay sa luyos mga katabang. Unsa? Dili man napaduulan ng mga katabang ni Mama diha. Sa una, dili. Pero karon, paduulan na. Palimpyuhan pa man gani. Makakita gyud mo multo diha. Di mo mahadlok ang multo. Sige na, dali na, Helena. Makalagot yun ni si Mama. Huwag yun niya papawa sa landog ang maltitang nurse. Oh, sagbot naman day kayo ang agianan paingon sa bahay katulganan sa mga katabang sa unang panahon, no? Ato lang ko yan ang limpyuhan. Oh, naarang bay. Oh, cute man di kaayo ng abay, no? Bitaw, no? Wa man kayo kung makaklaro ining baya. Manindot ni kon malimpyuhan na ni. Oh, nakagusto ka ni baya? Oo, ganahan ko sa porma. Gamay. Gipatukod lang gid kuno ni sa mga unang Aldemir alang sa ilang mga katabang. Ug di sila gusto nga dunay katabang nga magpundo sa dakong bay panahon sa kagabion. Ato na ning ablihan. Ah. Helena, uwat ako. Dako tag problema, Franco. Ops. Kalma lang, Julia. Usa ka man. O pag-uli na to, niya, problema din rin mong iskutan. Natural. Dili ni basta-basta problema, ha? Saan ang problema, ha ba? Ang nurse ni Alejandro. Nakakita nato nga naghawak ta sa luyo sa kahoy. Kapano ba yung niya? Naniit siya to. Wa siya maniid. Pero paminaw nako. Na ato lang yun nga diha siya sa luyo sa dihang miduol ka nako. Sigurado juga nga kita nga nakita. O lagi. Kita gyud. Ang hibaw ka na. Ako mong silang gipalaya si Lando. Og mao kini ang iyang gigamit sa pagpanghadlok ni Helena. Aron dili nako sila palayason si Lando. Ugwa gindi mo sila palayas, ha? Wa. Aw, gusto. Gusto yung gibuhat. Unsa? Julia, mas maayo nga naaras imong tuol ang nagkubit sa itong sekreto. Mao na gid
bultahan na kanuning aplihan sa akong inahan. Pasalas. Niyan ako si Mugipuyan. Elena, gano'n bang nagtutok ka man anang pultahan, ha? Kailakon ka? Aha. Oh, ablihan ba ka na nimo? Ako lang unang kita na ang pultahan. Hmm? Lando, koan. Lahi lang kitang akong bation kung makakita akong karaang bahay. Nga naman. Mahuna-huna lang na akong unang mga tao nga nagpuyo inimbaya. Ang ilang kalipay o kasakit nga gibati samtang napuyo sila inimbaya. Yun na nagyo na kinabuhi, Elena. Buhi ta karon, ugma patay na ta. Ug hadumo na lang ta sa mga tao nga nagmahal na to. Okay. Ako lang ablihan ng pultahan. Kaabog na sa sudo. Magkakasilig ka. Kaya ko ba ang silig? Abog kayo. Mauna niyo ang bahay nga pasupasuhan sa akong inahan. Sa daga pa siya. Ma, niyan ako si mong gipuyan sa una. Kining baya ang saksi si mong sugilanon, ma. Diba? Ahain kayo ni mga lingkuranan sa gamayng salang. Ang iyong paboritong lingkuranan, ma, Salas. Oh. Kanatingaling lingkuranan doon sa bintana. Oh. Makita gikan din sa bintana ang atok sa dakumpay. Unsa kay sunod ka nahitabo ni mo, Mano? Oh. Dear Diary, Owan ka to, og naglantaw ko sa dakumpay gikan sa bintana sa mong puyanan. Og nakita ko sa Sir Alejandro nga nagpasinguan. Nagsantig siya sa punuan sa kahoy. Magulano ng iyang naong. May problema siya hapan. Dili ko mahimong mangutana. Kaluoy sab sa akong inahan. Maugid ay niyang paborito niyang bintana. Ug niya, nakita ko niya. Dali kong gisira ang bintana. Gikulbaan ko og maayo. Nauwaw ko nga, iya ko nakitaan nga nagtanaw niya. Og niya, kalit lang naapli ang pultahan. Oh, nakita ko sa Sir Alejandro nga nagbarong sa pultahan. Basa kaayo siya. Og nagtutok siya kanako. Inanay siyang miduol og iya kong gikunitan sa baga. Iyang gikunitan ng akong suwang. Og iya kong gihagkan sa dapil. Wa ko makasabot sa akong gipati. Og kunya, gigakos ko niya og hugot. Og miingon siya, nganong karon ka pa man moabot sa akong kinabuhi, Salas. Wa ko makasabot sa akong gipati. Apan, inanay nga nasabtan ko ang iyang gisulti. Gimahal usab ko ni Sir Alejandro. Niinog tungod, Nakasiguro na ko nga si Sir Alejandro lang ang punktong tag-iya sa akong kasing-kasi.
Ah, Naghila ka? ah, ayaw na kong tagda. Ang binay mo silig kadabi. Tunig siligan ang suod. Ayaw kong limod. Lando, buhiilin na akong kamot. Oh, sorry. Sorry kayo. Unsa man ang imong gibasa? Kuan, diary ni sa akong inahan. Mao ba? Pero, nganong naam na nimo? Tungod kay, patay na ang akong inahan. Ang tinuod kong inahan. O, ikaw na ang nagunit sa iyang diary? Oo, Oh, so uday kaayo mo og ang imong inahan? Kay ikaw man gud ang iyang gibinlan sa iyang diary. Ha? Helena? May gitago ka unsa? Nahibaw ko nga may gitaguan ka. Ug mao ka na ang rason nga kanunay ta kang makit-an nga muhilak lang og kalit. Nakataak na kay ni Dapita unsa? Ha? Klaro kayo ang imo interes din ning baya, Helena. Lando, please. Ako lang unaning sa sekreto. Ug bang hinaot ko nga, dili lang ni mahatagan og takong pagtakad. Oh, sige. Salamat. Sige na. Ato nang limpihan kining sala. Sige. Duha ka sila kini ko na. Ikaw din og ako ang sa mga kwarto. Tulo ra man di ang kwarto ining baya. Ako ni mga please mga kwarto. Ay, man ka ang kwarto ni Mama Salas na ning tulo. Kinahanglang mapapagyod sa iyang pagka-nurse si Helena. Imo na lang diskarte. Ikaw lang ang makabuhat niya na. Nagtipon mo ba? Dili mahimong magdugay siya diha. Di gid mahimo. Labi nga nahibaw siya sa to sekreto. Ikaw man sadkot. Ngano sang imo kong gigakusdayon, unya gihagkan dito sa luyo sa among bahay. Nakakita na hinuon si Helena. Wala ko tutuyo eh. Saon nga, gihumutan lang kay kunin mo ito'y kayo na. Okay. Mauna ni resulta karon. Si Shane man kini nanawag. Hello, Shane. Ma, hay man ka karon. May importante kong meeting ang kitampungan, Shane. Unsa pa sa problema diha? Nakita na ko sila si Landog, Helena. Nangadto sa luyong ma. Sa karaang bahay sa mga katabang. Mao pa. Giadto na gyud nila ang karaang bay nga katulganan sa mga katabang. Hala, lakaw. Paniti sila kung unsay ilang kibuhat ito, Shane. O, ma. Pero, nganong nangadto man sila, ma? Imo na ka ng trabaho ang pagsusi. Lakaw na. Adtuan na. Okay, bye. So, nagit kayo sila si Landog, Helena da. Sa Lex Pinoy. Tita. Di na ko ganahan, inida. Pisit, uy. Ay, nga na bang ganahan magit ko ni Lando? Busok manggod kay siya dughan. Og, lalaking-lalaki kayo. Matod pa sa mga barkada, ang lalaking minyo, mas maayo sa kama. Ingon, ana, basab kang si Lando, no? Abog kayo? Abog dagit kaayo. Kung hubakon ka, ako nalilimpyo diha. Wala kamsod. Okay ra ko. Manampong na ko sa ilong. Kwartong dinis mga lalaki. Kaya may sapatos sa lalaki nga napilin.
Unya na nalimpyuhan. Kini ikaduha na sa kwarto nga akong ablihan. Kwarto na ginis mga babae. Double tech ang higdaanan. Hain man ba ang Katrin ni Mama Salas ini? Mahimo pa ba gamito ni Maya? Gusto ka. Mahimo pagit kaayo. Ang makapahibong lang kun nganong wa na ning nila gamita. Si Sir Alejandro rin yun makatubag, anak. Hapit na mong git-git, hili na. Ba't na lang ito mamalik din eh? Ablihan na natong ikatulong kwarto. Kinsa magang napakupar ni ini ikatulong kwarto. Dili maabli? Di gud maabli kini ikatulong kwarto. Sinabli ba? Sige. Uy, Gilakid ang pultahan. buti pasabot nga, di ni pablihan. Pero, gusto unta ko makakita sa soda ng kwarto, ha? Ha? Lando, pangitaan na ito paagi nga maabli ng pultahan, ha? Oh, Unsa man mo diha? Mangawat mo? Shane, Shin? Nagbuot-buot lagi mo pangabli sa mga pultahan ining bahay sa mga katabang sa unang panahon, no? gipalimpiyuhan ni Simong amahan, Shane. Imposible na. O gano'y imposible man, Ma'am Shane. Tungod kay gidili ni Papa Alejandro ang pagduol na mong tanan ni ining baya. Nga naman, Mutlong. Dili siya ganahan. Unya karon? Yanuhon lang ninyo og abli? Kung di ka mo to ang gisugo mi sa ibong amahan, nga ablihan o limpyuhan kinimbay sa mga katabang. Lakaw, ato siya. Kaya ako gibitaw siyang atuon? Pantay lang mo. Kagkisa man ang kwarto nga gusto niyang ablihan, ha? Kwarto sa patay. Unsa? Dali na, Helena. Managan ta. Oh. Kailan ako pamati ng baya. Dali! oo, sige. Murag doon naman may ago sa sod kanina. Dali! Hoy! Hoy! Hoy, iwat ako ninyo! Mga salbahes! Ah! Ah! Marita ba? Nabandol ko! Pando lang man dito. Na, gusto mo tagad na siya kalagot na to, Lando. Oh, bahala siya. Nangabitaw magpatakag tabi. Spoiled git kayong bayhan na. Daga naman sana siya, pero huwag ibuot. Tilagin mo na ako mga panuhaya mo! Aray! Hala, nagtakiang ng maldita nga naglakaw. Magbuwag-buwag nito, Helena. Sige. Manang! Shane! Unaon man ka? Ganong nagsige magagunitan na imong tuhod? Sila dong Helena ginakaingon ini ma. Ngano man? Ma'am Shane? Lingkod at tarong, ma'am. Kaya ako limpyuhan ka ng pangos imong tuhod. Ayaw ko gikapa. Imo pa lang ng tiwasan. Ngano nasamad man ng imong tuhod? Giapas na ako sila dito sa karaang bahay sa mga sulugoon, ma. O yung gibiyaan kas mga panuway. Nanagan! Mong nadagma ko. O nganong nanagan man sad ko no mo, ha, Helena? Lain magod among pamati na mo. Atong dapita, ma'am. Mura man og dunay multo. Unsa? Labi na gyud ang usa ka kwarto nga wa na mo maablihi. Murag dunay tawo sa sod. Unya nga gibiyaan man ninyo si Shane? Sa kahadlok lang to na mo, ma'am. No, dili yun. Gusto yun ko ninyo hadlokon. Sorry na lang, Ma'am Shane. Dili na mausab. Ako na lang tambalan ng pangos ni mo. Ayaw lagi ko gikapa. Shane, patambal niya. Nurse na siya.
Og iyang katungdanan nga ati manon bisan kinsa nga masakit nato. Ma! Og kay kamo man si Lando ang nakaingon anang pangos ni Shane. Hala, paningkamot mo ha. Paningkamote gyud ninyo nga mamaayo na og dali kana iyang tuhod. Ha? Ma! Magpa-ospital na lang ko! Nurse, sir, gihapon na mo timan ang pangos ni mo dito sa hospital, Ma'am Shane. Mao nga, patambal na lang nako. Hinaya ha? Tamparuson tagid ka kung masakitan ko. Mingaw na kayo ang gagabihion. Nahinanok ng maayo si Sir Alejandro siyang kama. Pero ako, wapagit ko bati ang tuka. To ara si katulong pultahan ng akong huna-huna. Ang naman ka, no? Ang anong gikandaduhan man eh. May mga butang patingali sa suod nga dili pahilabtan ni Sir Alejandro. Ayaw! Oh, Ayaw! Sir Alejandro, gidaman. Oh. Sir Alejandro? Sir? Silis! Silis, balik! Gidaman siya ni Mama Celes? Balik! Balik! Sir Alejandro? Sir? Sir? Gidaman ka, sir. Mo nagipukaw, tika. Nagdamgo ko niya. Ni kinsa, sir? Ni Silis. Nagdamgo kasi mo katabang sa una, sir? May mo ba mo inom kong tubig? Sorry. Magkuha ko. Sa makayang tam ko ni Mama. Hinay-hinay lang, Sir Alejandro, basin masudipan ka. Salamat. Tuod, sir. On sa matay kitam ko ni mo ni... sa imong katabang. Nakita nako siya nga naghilak. Ha? Naghilak? Oo. Naghilak siya sa akong damgo. Sama sa dinhi pa siya. Makakita ka niya nga makilak? Oo. Pero, kung ako siyang pangutanon, igo lang siyang mutanaw na ako mulakaw. O, basap siya. Mahiubos ni mo? Wa man sab. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Gusto kong mupahuway na, Helena. Sir. Sige. Paway na balik. Bantayan na lang ka. Ayaw na. May isago ka pa? Naablihan na ba ninyo ang balay sa mga katabang? Sir. Naablihan na. Amo tong limpyuhan og maanilando ko na dili na may busy. Ayaw pasudla si Julia dito. Ha? Pero sir, imo siyang asawa. Uwa ko'y power nga mubabag niya kung masod siya dito. Kung mamugo siya, ingna nga ako ang nagsugo nimo aron didan silang duha sa pagsud didto. Pahuway na. Hello. Padaw na ka ba to? Ganong nanawag ka man. Wala. Ibingaw lang ko rin mo. Ikaw ha.
Nagmingaw-mingaw lang ka. Lagi. Usaman, may pagi na ba? Aron mapalayas ni Buknan na si Alejandro? Wa pa. Julia, usaman. Ako ang mga pagi nga mulayas siya. Oh, mas maayo pa. Unsaon man nimo siya? Hadlokon. Hadlokon? Aw, maayo tuod nga hadlokon na nimong babayana. Aron mo balik na siya sa simpo. Oh, dili niya taga dinhi ka ng nurse nga si Lina? Dili. Kalit lang siyang mitunga dinhi. Og naaturasap nga nangita ko og makabantay nga nurse ni Alejandro. Mao nga siya ang nakasuod. Mao na akong problema karon. Tungod kay nakagusto si Alejandro ni Helena nga mao na iyang nurse. Sige. Ay, nagproblema ang nurse. Ako ni bahala magpalagpot sa espiritual. Mas maayo pa. Aron dili na maglabad ang akong oras sa paghuna-huna. Okay. Tagang ko naghadlo. Subuan lang siya ubat. Bye. I love you. I love you too. Kasayo ng palayaso ng bayana. Hello. May ipahadlok ko ni mong babae. Pamati. Hilina ang yangan. Hilina. O usa siya ka nurse. Siya ang bag-o nagatiman karon ni Alejandro. Ang imong misyon, mao nga hadlokon si Lina. Aron mo biya siya ding napita o mo pauli sa Cebu. Unsa man, sir? Nabasag ra ka? Oo. Salamat. Gusto kong mulingkod sa akong wheelchair. Okay, sige. Kusga naman na yung imong kamot. Makaslide ka na sa imong lawas pingon sa imong wheelchair nga ikaw ra. Salamat. Hello, sweetheart. Hello. Hello, kumusta ka man? Nia, makalingkod na ko sa akong wheelchair. Mao ba? Alejandro, mahimo ba og magpapalit ko og tambal ni Helena? Pangutan si Helena. Helena, okay ra ba? Way problema, ma'am. Unsa may tambala? Pang over-the-counter na good nga tambal. Nag-migraine man good ko. Sige. Ako na bahala, Ma'am Julia. Ako lang unay mo bantay kang Alejandro. Sir, malakawan ako kadiyot, ha? Sa sentro na lang nga butika pagpalit og tambal. Unya, paghapit lang og prutas para sa kusina. Magkuhaon ako kwarta og listahan nga imong palitonon, ha? Yes, ma'am. Hello. Sumawag ba ka? Gisugo na nako si Helena og tambal sa sentro. Why doon? May tao na nga manini. Karon ba siya trabahoon sa imong sinugo? Julia, relax. Ito magdadali. Kinaglan nga perfect ang timing sa tupaton. Isunahan ko magkabantay si Lina. Okay. Pwede una sa kung tao si Lina. Siya nang bahala nga mulabas ka natural na sitwasyon. Okay. Sige. Pagandami lang og laing na si Alejandro, ha? Pero mas maayo nga itong tao ang mahimo niyang nurse.
kompleto na ang tambal nga. Gipapalit ni Ma'am Julia. Prutas na lang akong palito nun. Aray! Paghinay, Miss Oy! Naunsa man ka, uy, ikipaghinay. Kadakuan ng Dan? Nanginsulto ka ba? Wa ko manginsulto. Misulti lang ko ni mo nga dako kaayo ning Dan. Nga nang mapinpit magikas daplin. Unsa man? Imo ni gitoyo? Maldita ka lagi. Hang-ang. Mabawra man kay kagrason. Ikaw na gani ang may bangga na ako. Ikaw pa'y isog din ha. Che, Hoy! Maldita! Magkita ang tag-usap tayo. hello eh. Gibaharan man ko sa kanahan. Siya midas magnako niya. Ako pa'y dautan. Nagkatimaan ka ba sa nawa at tawahan na? Oo. May lahan man dayon siya. Kinapablaan man sa buhok bisan way angay. Di ba haral ka niya? Oo. Ano nasuko man sa siya mo? Ambot niya. Wa pa tingali ito makatugpatawan na. O niya. Ako'y napahimungtan siyang naugang utok. Adi ko na. Medyo, pero... Di man sad kaayo. Dawi. Manunggabay lang ugnaong. Hoy! Miabot na di ka, Helena? Musa ka na ko sa taas, Lando. Ikaw rin pahilo na ang mga prutas sa kusina. Oo. Nga di bang ganahan man kay kang makigsuon niya ng Helena, ha? Lando? Ganahan ko niya nga kasulti kay nindot og tingog. Ako di ay. Uy, gayait pala ng tingog ni mo. Bastos lagi ka. Ma'am Shin, nangutan naman ka nako kung nganong di ko ganahan ni mo. Gisultihan talang kas tinuod. Bisan agawon ti ka pero di gid ko ganahan og babae nga sobra kakiat. Og labaw sa tanan mo. Kanang babae nga mag-una-una sa laki. Kiyate ko. Nag-una-una di ko. Nalimot ka nga habi ko mapapadin ito ni mo. Namasangal ka nga ako untang hilabtan. Excuse na ni mo. Sorry na. Ayaw na tugos ba? Hoy! Nga di bang ligayan manggit ko ni mo? Lando! Makalagkot tawhan na. Ma'am Julia, niya ang tambal nga imong gipapalit, ma'am. Nga nung nadugay ka man. Nakakita pa kog lali sa krasada, ma'am. Kinsay imong gikalalis. Mura man tog, adik. Siya na gani nakabangga na ako. Siya pa'y nasuko. Wani mo sagpa? Ha? Di mo unta itong gisagpa, aron mo tagam. Diyaon na mo. Nanawag si Elsa. Ay, naunsa man ka ang among parlor. Sorry nga, nadugay ko, sir, ha? Tawgi si Ilsa unya. Ha? Tawgi ang Ilsa nga nanawag karon kang Julia. O kayo saypa og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Nahinsulat sa amin. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.